mamatay ta wala bitaw madala bisag isa. Muna atong paningkamutan kanunay sa atong kinabuhi na ang labang importante tagana tug dakong pagtagad kinatong kalag. Kay kung atong lawas gitagana tug dako kini pagtagad para makakauni, para ma-meet ang gusto sa atong lawas. Pwede man kaayo. Dili gud kaayo pero imong basta nang pulong sino. Walang taon bisag ikaw lang walang taon nimo sing mga mamatay ko wa bigay mo dala. Kung naman kay mga kaptanan karon kasi makapanood ana imong mga anak. Imong panimalay. Pero ikaw nga namatay wa bigay mo dala. Wa kita mada. Mo nagpamato ng pulong sa Ginoo nga mamatay ta. Tas tagsa ka nato mamatay ta sa kalibutan wala kita mo dala. Walay pulos ang tanang butang sa kalibutan dili sa istorya. Ingon si King Solomon ra sa Book of Ecclesiastes na isa dira nga wala jud kapuslanan ang kinabuhi sa tao. May mo lang siyang mapuslanon kung iyang ihatag iyang kinabuhi sa Ginoo. May mo lang naipulos imong kinabuhi magpagamit ka sa Ginoo. Sa usang pamaagi, sa imong pag-serve sa Ginoo, sa imong pag-alagad sa Ginoo, sa imong pagsimba sa Ginoo. Una ang makapahimot sa Ginoo. Una ang dalagon kay ang Ginoo dako ikaw kadaugan magpasalamat sa Ginoo kay ang kinabuhi kay grabe jud ka mabuk sa Ginoo sa Kristo. Ubok kay ang kinabuhi nato. Salamat ko sa Ginoo kay bisan kanang sa pangitabo sa kalibutan nagpabilin gyapon ta nakabarugta ug nangalagad ta sa Ginoo nagsimba ta sa Ginoo. Usa sa akong mga pagpasalamat sa Ginoo nga atong panimalay unang-una dili kita panglawas dinon gina may kahimtang di kita makaingon nga wala ta sa klaro nga kahimtang na kita sa maayong kahimtang sa Ginoo Kristo. Talagang kang Ginoo niya na sa mga pagkumangkon ako sa katong tanan no na karon salamat kay sa Ginoo niya. Hinahot ang pulong gid sa Ginoo ato jud maaplikar ang adlaw sa mga sa atong kinabuhi. Ato gyud masunod ang pulong sa Ginoo kay kunay gusto sa Ginoo. Di lang kay kutob lang ta maminaw sa pulong sa Ginoo pero wala ta sa pagsunod. Hinaot nga mga mensahe sa pulong sa Ginoo ato madungog ato gyud maaplikar sulod sa atong presentasiyon. Malipay mahimaya ang Ginoo. Pinagi ana mausab ta babagwa to makinabuhi pinagi sa paminaw sa pulong sa Ginoo. Kay pulong sa Ginoo aduna may gahom. Amen. So aduna gyud akong gahom ang pulong sa Ginoo. Kutob sa maminaw utog mo dawat mo dako jud kay gahom ang Ginoo nana adunay transformation na may tubos dalay ko ng Ginoo ako yata kay Pastor John Fel. Amen. So may gabi sa tanan no. So salamat po sa Ginoo sa higayon nga naami dinhi and salamat po ko sa Ginoo for this entire week nga kanang maayo kay ang Ginoo ba even though nga nay mga gamay challenges no nga ginaagian pod but salamat sa Ginoo kay wala jud tay laing saligan wala jud tay laing gunitan kundi ato ra yung buhi nga Dios. So salamat pud ko sa Ginoo kay kanang even though nga medyo ni action kog kabalaka kay katong mga niaging Domingo no. Grabe kayo ang mga pagtudlo sa Ginoo, grabe kayo ang mga pagbansay sa Ginoo sa matag usa. Pinaagi sa pagbuhi ba og kanang mga pulong gani nga talagsaon nang ginasulti karong panahon no. Kay tungod kay karong panahon no sa ato ang madungog kasagaran puro na jud kasagaran iwali karong panahona puro na jud panalangin puro nga mga pulong ba nga pabor lang sa tua pero karong panahona dili na jud pwede nga ato ganing taguan ato ganing uyon-uyonan ang mga dili angay uyunan no. So salamat sa Ginoo no sa pribilehiyo nga makasulti ta no makadungog ta sa pulong sa Ginoo mga pulong ba nga pagbadlong pulong nga mga pagpahimangno pulong ba nga makahatag sa tuggiya kung saon jud nato pag kinabuhing matarong. So, though dili man ta perpekto pero salamat sa pulong sa Dios kay pinagi ni ana mamahimo tang perpekto at ubangan sa Ginoo. No kay ang purpose sa pulong sa Dios aron nga magkinabuhi kita nga matarong at ubangan niya. So salamat ko sa Ginoo kay kanang taliwala sa mga no wala ko kabalo sa mga response but natujud ko nga kung ang tawo madinawaton sa pulong sa Ginoo unsa man ang pulong nga madungog nila pinaagi sa mga pagbadlong, pagmaymay, mga pagsaway sa Ginoo once di ay nga ang tawo kanang nagtubo na sa pagpangalagad malipay jud na sa mga pagbadlong no malipay na sa mga pagrebuke no mao na nga mailhan ang tawo nga naga-matured gani sa pagpangalagad sa Ginoo kay madinawaton no malipay nga badlungon malipay nga istoryahan malipay nga sawayon no sa pulong sa Ginoo di nay praise God ni apa si Nanay Pini. So salamat sa Ginoo. So thank you Lord kaayo kay naa si Nanay. Amen. So salamat kay sa Ginoo ana no mo na nga ingon nasabtan ako ba nga ang pulong jud ay sa Ginoo o kanang makita na to ba nga kanang gani sa post gani nga mailhan jud ang mga tinawag sa Ginoo kay sa panahon sa sinalaay mao jud ay mabilin no katong mga Kristohanon gani nga naghamtong kay atong simbahan manggod kay mura po na siya salaan ba nga ginasala din ha no ginasala ta ginatanggal ang mga angay tanggalon sa tuang kinabuhi. So mao na nga dalagon kay Ginoo sa walay katapusan kay kanang puro ta mga matured no kay unsaon man natong nga daghan ta sa simbahan pero daghan pud luuran daghan pud ang mga bata daghan ang dali mabikil daghan kayo ang dali mahiubos no daghan kaayo unsaon man nato na no nga dag quality ta
quantity ta, daghan kay ta, pero ang tao na nasa sulod dili day quality. Dili day quality jud kay ba nga makita jud sa imong siyang kinabuhi gani nga nagtubo jud siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. So mao na ba nga ang mga nagdasik pud sa kuha nga kanang dili ko angay mabalaka, maguol no, madiskurahi kay tungod kay makita jud dinha sa kinabuhi o sa pagpangalagad sa Ginoo ang mga tinawag jud og mga nagtubo sa pagpangalagad. Kay taliwala man sa pagsulay, taliwala man sa mga pagbadlong, taliwala man sa mga pagrebuke igsoon sa pulong sa Dios, mopabilin jud na siya. Amen. So dalaygon ang Dios sa kayang kaayo sa matag usan tong kinabuhi. Ako nagtuo nga kini siya nga ministry, kini siya nga cottage prayer no, kini siya nga panimalay motubo jud sa pagpangalagad sa Ginoo. So mala pa sa Biblia nga dili nato patig-ahon ang atong kasing-kasing sa panahon na kita makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. So di na jud nato patig-ahon, dili nato patuyangan kanunay ang atong unod, atong kaugalingon. Kinahanglan mobarug ta, no, mugunit ta sa pulong sa Ginoo. Kay kung taliwala man ngano nga atakihon ta sa kaaway, dili ta igsuon madala. Dili ta igsuon nga magbira og usab. No, kay tungod kay naay pundasyon atong pagpangalagad. Amen. So karon igsuon gabi una, salamat sa Dios atong tun-an, atong pagaisgutan, may tungod igsuon sa pulong sa Dios. Amen. Ang pulong sa Dios. So matong kung dili nato mahatagan og quality, dili nato mahatagan og value ang pulong sa Ginoo kung wala ka kasabot unsay pulong sa Ginoo. Amen. Dili nimo matagan og value o importansya ang pulong sa Dios kung wala nimo nasabtan unsa ang mensahe, unsa ang pulong sa Ginoo. So karon igsuon sumala sa Mateo 4:4, ang pulong sa Dios di ba nagaingon nga ang kasulatan nag-ingon dili mabuhi ang tawo sa panlamang kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. So karon igsuon klaro kay sa Bible nga ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang kundili igsuon sa matag pulong usab nga isulti sa Dios sa matag usa kanato. Igsuon ang pagkaon nga atong ginakaon kada adlaw 3 times a day. Kung dili kang makakaon sa usa ka adlaw, ang imong lawas mobati jud og kaluya, tama? So mobati jud kaluya. Ing ana pud igsuon ang bation sa atong kalag nga ang pagkaon sa tong kalag mao ang pulong sa Ginoo. Ang bation sa tuang kalag sa panahon igsuon nga dili makakaon, maluya usab. Amen. So ang pangutana igsuon, kita ba tanan nagabasa sa Biblia? Kita ba tanan nagabasa sa pulong sa Dios? Kay ang pulong sa Dios no sumala sa Biblia mao kini ang pagkaon sa tuang kalag. Amen. So ang tao di mabuhi sa tinapay lamang, but ipasabot sa mga pagkaon nga atong ginakaon kanunay. No dili ni mabuhi ang tao ni ana lang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios sa matag usa kanato pinaagi sa iyang pulong. Amen. Okay, ang pulong sa Dios mao'y atong espirituhanon nga pagkaon. Amen. Sama nga gutomon kita sa pisikal nga pagkaon. Amen. So naay mga gulay, naay mga karne, naay mga isda, o naay mga kanon ug uban pa. So ang tinuod nga mga anak sa Dios igsuon, gutomon usab gayud sa langit nun nga pagkaon nga mao ang pulong sa Dios. Amen. Kung kita igsuon mga anak na sa Ginoo, mubati jud kag kagutom. Amen. Mubati kag kagutom sa pulong sa Ginoo nga gusto jud ka mobasa og Biblia. No gusto ka mobasa og pulong sa Dios, gusto ka maminaw sa pulong sa Dios kay ngano man gutomon ka. Amen. Gigutom ka naggubaga pa gutomon ka ba nga natinguha jud ka nga makakaon. Amen. Sama ragot igsuon nga mo count tag eat all you can na crave ka ikaw ba nga gusto jud ka mo kaon no ana nga usay naa dinhan ay pasayan na lechon no kanang excited kay ka nga mo kaon unya dili jud ka mohunong og kaon hantod nga dili ka mabusog. Di ba? No, tama? So dili ka gusto mohunong kun dili ka mabusog. Mao po na igsuon sa pulong sa Ginoo. Ayaw hunong sa pagtuon, ayaw hunong sa pagbasa, ayaw hunong sa pagpamalandong sa pulong sa Dios hantod nga dili ka matagbaw, hantod nga dili mabusog ang imuhang kalag. Amen. Mao na sa igsuon ang mga timailan usab sa mga tinuod nga anak sa Dios. No nadyo'y kagutom, no gayod sa langit nun nga pagkaon nga mao ang pulong sa Dios. Unsay may tabo kung dili kita mo makakaon. Unsay may tabo igsuon, maluya ang atuang espirituhanon nga kinabuhi. Mao na sa igsoon sa panahon nga naay pagsulay, sa panahon nga naay kabalaka, sa panahon nga naay kaguol, mabugnaw dayon ka. Amen. Mawala dayon ka igsoon. No kay ngano man luya ang imong espirituhanon nga bahin. Kay ngano man walay kaon sa pulong sa Ginoo.
Mao na nga maluya ang atong espirituhanon nga bahin. Nga sa panahon nga makadungog kag mga negatibo, sa panahon nga makadungog kag mga pagsaway, sa panahon nga makadungog kag mga bati nga mga pulong, mawad-an ni kagana sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya nga naman igsuon ang atong kalag, ang atong espirituhanon nga kinabuhi, mahuyang ug maluya. Maunay mahitabo igsuon kung dili kita makakaon sa pulong sa Dios. Ikaduha igsuon, magmasakiton ang atong espiritu ug kalag. Amen. Magmasakiton atong espiritu ug kalag. Kung makita nimo igsuon, dagang tawo nga maayo kayo ilang pisikal nga bahin. Taba, no? Kumbaga pa, himsog tan-awon, pero tan-awa ang kalag. Kumusta man ang atong kalag diya tubangan sa Ginoo? Nahimo ba niya atong kalag nga himsog o nahimo niya atong kalag nga nagmasakiton? Amen. Kay tungod igsuon, ang mahitabo igsuon kung dili kita makakaon, magmasakiton ang atong espiritu o ang atong kalag. Amen. So ikatulo igsuon nga mahitabo kung dili kita makakaon sa pulong sa Dios, mamatay ang atong gugma. Amen. Mamatay atong gugma, mauna sa igsuon nga dili ka ganahan usahay moalagad sa Ginoo. Kaya nga naman igsuon kini atong pagsimba, kung wala kay gugma dili ka mo simba. Amen. Pero kung nagani imong gugma kanunay sa Ginoo, bisan pag sa kadagan sa imong trabahoon sa balay, bisan pa sa kadagan imong labunon sa imong balay, bisan pag dagan imong gugasunon panahon sa pagsimba, kaya nimo na biyaan ba? Amen? Kaya nimo na biyaan ang imong trabahoon sa balay para lang nga makaalagad ka. Para lang makasimba ka. Or else igsuon kung daga maglabunon, daga magugasunon, daga maghipusunon, sa wala pa'y Domingo, sa wala pa'y panahon sa pagsimba, imo na nang giandam. Imo na nang gitrabaho kung naay gugma sa Dios. Amen. Pero gani igsuon kung dili kita makakaon sa pulong sa Dios, mamatay atong gugma, mao na sa igsuon nga daghan na kay grason ang tawo. Amen. Daghan nag-irason ang tawo nga dili makahimo og mga butang nga makapahimaya sa Ginoo kay tungod kay wala ang ilang gugma. Amen. No naa kay gugma ba? Kung naay mong gugma, mahimo nimo ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Mahimo nimong pagtuman ang paghimaya sa Ginoo. Pero gani wala gani ang gugma. Igsuon mura lang atong kinabuhi nga daw sa waay lang. No, kung ganahan ka, ganahan ka. Pero kung dili ka ganahan, di po ka ganahan, walay makapugos nimo. Pero dili ing ana igsuon mao gani na nga ingon ang pulong sa Dios nga kanunay nato i-renew atong gugma every day. Amen. Kay matag adlaw kinahanglan bag-o kanunay ang atong gugma sa atong buhi nga Dios. Amen. So mamatay ang atong gugma pagtuo o panan-awon sa Ginoo. So maunay mga mahitabo igsuon kung dili kita makakaon sa pulong sa Dios. Mauna sa igsuon kung mangandoy ta nga motubo sa pagpangalagad. Dili lang kay panahon lang ta Domingo nga makapamati o makatilaw o makakaon sa pulong sa Dios. Kinahanglan pakauno nato tong kalag adlaw-adlaw. Sa unsang pamaagi igsuon, pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Mauna sa igsuon ang mahitabo sa tao kung dili makakaon sa pulong sa Dios. Unsaon nato igsuon pagbaton sa pulong sa Dios? No, ang unang buhaton nato igsuon kinahanglan magbaton kitag Biblia. Amen. Nakita yung mga Biblia, atong basahon atong Biblia. Kinahanglan magbaton ta og Biblia nga imuha jud. Amen. Nga dili lang kay igo lang gihatag sa imuha o dili lang kay igo lang nimo gipangayo, kun dili ikaw jud ang nagpalit. Amen. Ikaw jud igsuon ang nag-purchase. No, naninguha nga makapalit kag Biblia. Kay kung imuha man gud igsuon imo nang ampingan. Amen. Sa imong pagpalit pili ang Biblia nga imo jud masabtan. Ay kung dili ka kasabot kay English, ayaw pagpalit og Biblia nga English. Ang atong paliton nga Biblia, katong Biblia pulong sa Dios nga imong masabtan.